And open the book of 2 Peter chapter 1. Second Peter chapter 1 verses 15 down to verse number 21. Okay, nakita ninyo si Iman. Okay, so akong basahon sa binisaya nga pinulangan kung inyong Biblia English. So sundalan sa inyong mga mata. Okay, in 2 Peter chapter 1 verse 15 to down to verse number 21, the Bible says, "Dugang pa ako maning kamot nga kamo makahimo human sa akong kamatayon sa pagbato ni ining mga butanga kanunay diha sa pagpahinumdum." In verse number 16, "Kay kami wala nakasunod sa inantigo nga pagkalaraw nga mga tinumutumo nga sugilanon sa diha nga kami mipahibalo nganha kaninyo sa gahom ug sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesus Kristo apan mga saksi nga nakakita sa iyang pagkahalangdon." In verse number 17, "Kay siya midawat gikan sa Dios nga amahan ug sa pasidungog ug himaya sa diha nga dihay miabot nga usa ka tingog ngadto kaniya gikan sa dili itupngan nga himaya. Kini mao ang akong pinalangga nga anak diha sa kang kinsa ako nahimuot pag-ayo. Ug kini nga tingog nga miabot gikan sa langit among nadungog sa diha nga kami uban kaninyo kaniya didto sa balaang bukid." In verse number 19, "Kita nagbaton usab og labaw kasiguro nga pulong sa propesiya diin ini kamo nagahimo sa maayo nga kamo nagmatngon nga daw ngadto sa usa ka kahayag nga nagadanag diha sa usa ka mangitngit nga dapit hangtod ang adlaw mubanag-banag ug ang bituon sa kaadlawon misubang diha sa inyong mga kasing-kasing." In verse number 20, "Sa nahibalon ini nga una nga walay propesiya sa kasulatan nga iya sa kang bisan kinsa nga kinag-ugalingon nga paghuban." In verse number 21, "Kaya ang propesiya wala miabot sa karaang panahon pinaagi sa kabubuton sa tawo apan balaang mga tawo sa Dios misulti samtang sila gigamhan sa balaang espiritu." Okay, mag-ampot ha. Okay, let's pray. Lord, salamat ni ining atak na sa kabuntagon. Salamat, Lord, ni ining lain nga panahon nga gihatag nimo sa matag-usang diin kami makasimba sa espiritu ug kamatuoran kami makatuon si mampulong. Salamat, Lord, sa mga Kristohanon nga naadiri karon. Salamat, Lord, sa among speaker this morning nga naa siya diri karon. Salamat siyang protection nga miabot siya nga walay kakulian. Salamat, Lord, for this another privilege nga diin kami makapaminaw sa imong pulong. I pray ikaw magabless Ginoo, gamit ako as your mouthpiece of God sa pagtudlo sa imong pulong. And I pray Ginoo na sa tanan kami nangayo kapasayloanan sa among mga sala nga ikaw Ginoo wala malipay. Ugasi me with the precious blood nga giulak ni mga ito sa cross. Tabangi ang matag-usa Ginoo. Let the Holy Spirit of God magakonvict every heart of the people this morning Ginoo nga di nang imong pulong mo penetrate masabta nila o maplikar sa matag-adlaw na mong pagkinabuhi. Gamit akong instrumento lamang, ikaw maghatag na akong kadaugan sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Magkapanglingkod. Okay, well, this is my last message nga ako ang pagkadadon. And then, possibly next Sunday, another message na po nga pagkadadon. And then, lahi na po ng mutudlo si Sir Jolly. Okay, so mubuura man ni siya nga lesson. Mga kaisara na ako ni matake up kini nga lesson. Okay, so this morning, atong pag-hiskutan ang key verse ni ini. Now sa verse number 20 down to verse number 21. Okay, akong basahon. In verse number 20, "Knowing this first, that no prophecy of the scripture is of any private interpretation, for the prophecy came not in all time by the will of man, but holy men of God spake as they were moved by the Holy Ghost." Now this morning, atong pag-aisgutan, trusting God's sure word. Amen?
trusting God's sure word. Amen? Now, kamulang taon kita, huwag tag-Bible Baptist. Amen? Kaya ang atong pagtuo, ang atong mga doktrina, ang atong pagtulunan, gibase na to sa Biblia. Amen? Wala na to gibase sa sumala sa Biblia, sa mga tinumo-tumo, mga hinimo lang mga doktrina. No, kaniadto ang atong nakatunan, mga doktrina nga hinimo lamang sa tawo. No, walay klaro. But praise the Lord, gi-open ato atong unahuna og atong kasing-kasing atong gibasi diri sa kamatuoran. Amen. Gibasi nato sa unsay gisulti sa Biblia. Okay. Now, this lesson would remind us unsa katinuod ang Biblia. Og before ta mo proceed sa mga points, let's take some verses nga nagpamatuod sa unsa katinuod ang Biblia. Okay, now, in Psalm 19 verse number 7, ingon diha, the law of the Lord is perfect. Well, kayo mo lang tao, nagpasabot diha, may tungod sa Biblia, una ka ng word nga scripture, law of the Lord, okay, commandments, no, nag-refer na sa Biblia. The law of the Lord is perfect. Now, unsa pa may pangitao na to? The Bible is perfect, no? Ang Biblia perfect na siya, converting the soul. Walay lain nga makausab sa kinabuhi sa tawo through the word of God, amen. Pinaagi sa Biblia, okay? The testimony of the Lord is sure. Amen. Ang mga saad nga gisulti sa Biblia, siguro ka na, sure ka na. Muna nga, 100% sure kita kung gidawat ni mo si Kristo sulod sa imo ang kasing-kasing, muna nga makaingon ta nga langit ta paingon kay mao kanay gisulti sa Biblia. Amen? The law, the testimony of the Lord is sure, making wise to simple. Okay, in verse, in John 17, verse number 17, sanctify them through thy truth, thy word is truth, amen? Ang Biblia, tinuod. Okay. Okay, excuse me. Okay, in 2 Timothy chapter 3, verse number 16. All scripture, okay, palo ko next verse. All scripture, okay, nag-refer sa Bible. All scripture is given by inspiration of God, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Mauna, pag maminaw to sa pagwali, naagyod na. Dili gyud na mawala. Dili pwede nga puros na lang pagdasig. Naagyod pagbadlong. Nabitauban nga mga simbahan karon nga puros na lang pagdasig. Dili na mawali og sala. No? Dili na magmuwali og sala. No, dili gyud na mahitabo. Kay ang Biblia, for correction, for reproof, for instruction in righteousness. Amen? Okay, napa mo? Okay, in 2 Timothy, in verse number 17, for what purpose? That the man of God may be perfect. Amen? May be perfect, truly furnished unto all good works. Okay? In Hebrews chapter 4, verse number 14, seeing then that we have a great high priest that is passed into the heavens, Jesus, the Son of God, let us hold fast our profession. In Luke chapter 21, verse number 33, heaven and earth shall not pass away, but my words shall not pass away. Amen? Klaro kay gisulti sa Biblia, nga mahanaw ang langit, ang kalibutan. Okay? Ang langit ug ang kalibutan, pero ang pulong sa Ginoo dili gyud mawala. Amen? Dili og dili gyud mawala. Well, kay mo lang tawo, daghang mga tawo nga naningkamot nga ang Biblia mawala. Mawala sila ha, but kay mo lang tawo, ang Dios nangitag pamagi. Naa di gyud mawala ang Biblia. Amen? In fact, kay mo lang tawo, ang Biblia karon mas gipasabot pag pag-ayo sa atoa. Naa binisaya nga pinulungan. Amen? Okay, now, in Psalm 119 verse number 89, nganong dili man mawala ang Biblia? Ingon ang Biblia, in Psalm 118 verse number 89, forever, O Lord, thy word is what? Settled in heaven. Thy word is settled in heaven.
But imo lang taon apan aduna yung mga butang nga nakapugong sa tawo aron siya dili motuo sa Biblia. No? Daghang mga nakapugong, okay? So usa lang ni ana, imo lang taon in Mark chapter 7 verse number 13, making the word, no, mahimong ampulong sa Ginoo walay epekto sa kinabuhi sa tawo. Posible sa Kristuhanon walay epekto kung kaning mga butanga kung kinisya nga prinsipyo naa sa tuwa. Okay, in verse number 13, making the word of God of none effect through your tradition. Amen? Which ye have delivered, and many such like things do ye. Ngano ang pulong sa Ginoo mahimong walay epekto tungod kinaa pa nato ang kaning gitawag tradisyon. Amen? Unsa man nga tradisyon? Katong sa una ba nga atong gigunitan nga kung moagit na kong kahoy, mingon tag tabi apo. No? Mingon tag prebuyag. Oh? Nai ito mga iring ayaw kaagi diha. Kay malas na. No? Mao man na. Okay? Napo mo? But in verse number 19, sa passage nga ito ang gabasa, ingon ang Biblia, okay, we have also a more, huh? Yun sa pag-explain sa Bible, no? We have also, verse, we have also a more sure word of prophecy, whereunto ye do well that ye take heed, as unto a light that shineth in a dark place, until the day dawn and the day's star arise in your hearts. Now, Peter, James, and John were eyewitness to Christ's transfiguration. Okay? This experience confirmed in their minds and hearts that the reliability of the scriptures. Their experience confirms the trustworthiness of God's word for us. God's word did not originate with man, but with God. Amen? Who use the human writers in a unique way. Okay? Now, number one sa ito ang lesson, sa ito ang punto, number one, the reality of faith. The reality of the faith. Pagkatinuod sa atong pagtuo. Okay? Now, kimulang taon, ang atong pagtuo, nakapundar diri sa Biblia. Gibasi diri sa Biblia. Amen? Now, ingon ang Biblia, in verse number 15, moreover, I will endeavor, okay, in basahon ako sa binisaya nga pinulungan, dugang pa ako maningkamot nga kamo makahimo human sa akong kamatayon sa pagbato ni ining mga butanga. Well, kayo mo lang tao, notice the word, these things, okay? Kanang word nga these things ba? Kayo mo lang tao ng verse, in chapter number 1, kaupat ginagibalik pagsulti ni Peter. Kaupat nagibalik pagsulti. Okay? So sa previous lesson na ito nga itong gisgutan, si Peter wala siya gatudlog another nga pagtulunan. But the same thing nga gitudlo niya sa previous verse. Okay? And then, moreover, I will endeavor that ye may be able after my decease to have these things always in remembrance. Okay, in verse number 16. In verse number 16, kay kami wala nakasunod sa inantigo nga pagkalaraw nga mga tinumo-tumo nga mga sugilanon sa diha nga kami mipahibalungan ha kaninyo sa gahom ug sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo apan mga saksi nga nakakita sa iyang pagkahalangdon kani may tinuod nga saksi, no? Kay nasayo rin nakakita gyud. Amen? Nakakita gyud. Mula sa pagsulat nila, kayo malang taon, ang Biblia, there's only one topic which is the Lord Jesus Christ. Pero sa 40 holy men nga nagsulat, wala yung nagsumpaki ba? Amen? Makita na to ang pagka-unique sa Bible, ang pagka-unity sa Bible. Amen? Bisan to, kayo malang taon, makita agad na to, there's only one, usaragi authorship na ni Ana, which is the Lord. Amen? May gamit na siya 40 kabuk, mga balaan nga tao, gigiyahan sa balaang Espiritu to write. Amen? Muna yung ingon ng mga tao, muna yung ingon ng uban nga, ang Biblia, Brad, gisulat, tawar may gasulat ni Ana. Muna dili sila mo to, oh. Kaya ang Biblia, gisulat na daw sa tao. Kaya mo lang taon, practically speaking, no? Kaya mo lang taon lang ba? Gisulat sa tao, kaya para na po sa tao. Lisod po kabaw mo sulat, para sa tao. Pero katong ang mga nagsulat, kanong mga tawahana, gisulat, ingon sa Biblia,
gigiyahan sila sa balaang espiritu. Amen. Gigiyahan sila. Now, kita, okay, mulang taon lang, kita no, mo, bisag 40 lang kabuk nato diri karon, magsulat na. Mayingon ko, okay, pagsulat mo. Mayingon lang ko pagsulat mo. Maybe, atong itandi, atong magsulat, dili magkapareha, no? Dili magkapareha. Nasiguro yung magsulat o ilang love story, nayuban magsulat o problema, no? Nayuban siguro magsulat o maglista o utang. Nayuban magsulat o pila kabuk niyang uyab, no? Dili, di gid magka pareha. Di ba? Pero ang Biblia, pakita na to ang pagayunig sa Bible. Amen? Muna ang atong pagtuo na kapundar diri. Amen? Okay. Kay kami, okay. In verse number 17. For he received from God the Father honor and glory when there came such a voice to him from the excellent glory, this is my beloved Son, in whom I am well pleased. In verse number 18, and this voice which came from heaven we heard when we were with him in the holy mount. Huh? Grabe ang confident nila ba? Okay? So diha nga nagsulat sila, no? O sa mga writer ni si Peter, mulan taon, tungod kay sila gid mismo nakakita sa transfiguration ni Jesus Christ, grabe ang ila, munang pag-explain nila, no? Pagsulti nila, grabe, kaya mulan taon ng verse ba? Okay? And this voice which came from heaven we heard, okay? When, oh no, this is what, I witnessed sila sa transfiguration ni Jesus Christ. And then in verse number 18, when we were with him. Oh. So makita gina to uban yun sila. Naan yun sila mismo sa transfiguration ni Jesus Christ. Okay? Now, our faith is based on four principles or foundational truths. So there are solid and we can build our Christian lives upon them. Now, una, our faith is based on who God is. Amen? So ang atong pagtuo nakabase kung unsa o kinsa ang Dios. Amen? Okay, now this speaks of the Lord's character. And then number two, our faith is based on Christ's finished work. Amen? Salamat na nga si Kristo na banhaw. Ingon ang Biblia, kung si Kristo wala mabanhaw, ang atong pagtuo useless. But praise the Lord nga si Kristo human sa tulo kaadlaw na banhaw siya. Amen? Maunang kita ang mga Kristo na atay buhi nga paglaom. Amen? Okay, now, number three, our faith is based on the power of God. And then number four, our faith is based on the Word of God. Amen? Our faith is based on the Word of God. Peter's death is in his horizon. And he is determined to continue his work until then. The apostle is concerned about the next generation of Christian. Concerned siya sa kung sa mga musunod ba? Kaya hapit na magkumamatay? So concerned siya sa mga musunod ng henerasyon. And then, he covets their continued growth spiritually in God's grace and in the knowledge of the truth. He fears they will stand growth due to spiritual absent-mindedness. So maugini kahadloka ni Peter. Nga sa sunod nga generation, basig muhunong na ba? Muhunong na ang pagtudlo, muhunong na ilang spiritual growth, or basi yun ma-divert na sa lain nga pagtulunan. Kaya kayo mulang taon, grabe ang pagsulay sa niini, mga false teachers, grabe ang ilang mga pagtudlo. Okay, mao nang kanunay gibalik-balik ni Peter nga mao ni these things manaan ninyo, pa-remind ka na ko samtang naa pa ko kay basin sa next nga generation wala na mausab na, no? So ga-train sa mga leaders nga mo pareha po niya nga committed sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Amen. Okay, now therefore, those who come after him and the other leaders in the church must be nurtured and prepared for the time to come. Amen? Prepared for the time to come. Peter certainly does not resent the next generation's rising to places of leadership. Okay, the reality of the faith. Okay, number one, sub-point number one, Peter's endeavor. Okay, in verse number 15, makita na to diha ang pagpaningkamot ni Peter. No? Moreover, okay, in verse number 15, dugang pa ako
maningkamot nga kamo makahimo human sa akong kamatayon sa pagbato ni ining mga butanga kanunay diha sa pagpahinumdum. Okay. So makita na to diha ang pagpaningkamot ni Peter. Unsa may makita na to sa iyahang pagpaningkamot. Okay. So he is committed. Amen. Committed siya. Okay. While he is still with them, Peter is committed to reminding his readers in person by his letters. So long since his departure, we have his letters to remind us. Okay? So Peter anticipates his departure from the earthly scene when the tent of his body will be taken down. He is not speaking about death in a frivolous manner. Rather, he faces the enemy of death with the confidence of Christian hope. No, Peter was planning for their future. He wanted to ensure that after he died, they would hold fast to the vital truths they already knew. So maura gyud to'y pangandoy ni Peter ba? Oh? Samtang siya gatudlo, samtang siya gapahinumdom, nga unta ang mga Kristuhanon, nga kung mubiya na ko, ang mga Kristuhanon motipig yun sa pagtuo nila. Motipig yun sa ilahang nahibaluan. Dili, mubuhi ba sa unsay madungog nga, mauni, mauna. Oh? Kidagan bang mga Kristuhanon karon nga naa na unta, nakabalo na unta sa kamatuoran, pero mubuhi, mibuhi, mibuhi. No? Pero ang handom ni Peter nga unta, bugunitan unta ang kamatuoran nga ilang nahibaluan. Sumao po na'y gusto sa Ginoo sa atoa. Amen? So, unsay, salamat, praise the Lord, nga naanata sa sakto karon. Amen? Naanata sa sakto karon, naanata sa kamatuoran karon. We have the Bible. O gusto sa Ginoo nga ato kinintipigan. Amen? Ato kining gunitan. Amen? Ato kining kanunay i-remind sa atoa ang una-una. Amen? Now, in doing so, Peter continues to obey Jesus' command to feed the sheep. So, misunod lang siya sa sunsay gisugo sa Ginoo sa iyaha. In John chapter 21, verses 15 down to verse number 19, right up until his last days on earth, no? He continues to serve as Jesus served. He continues to follow the Lord, no? Makita na to sa kinabuhi ni Peter, nga hantod sa last sunsay ang kinabuhi. Siya nang alagad sa Ginoo. No? He is committed. Makita na ito ang pagpiningkamot ni Peter. He is committed. Amen? Committed siya. Ang pagpiningkamot niya for the sake sa mga Kristuhanon. Kaya nga naman, makita na nga nung siya ang pagpiningkamot, grano grabe mga siya committed. Kaya misunod na po siya sa unsay gisugo ni Kristo sa iyaha. Amen? Muna gusto sa Ginoo nga makita na ito. Nga hangtod sa kinalasan, hangtod sa ito ang kamatayon ba? Nangalagad ta diha sa Ginoo. Amen? Dilita mo biya. Dilita mo biya. Amen? Peter's outlook on his approaching death is a model for us of the confidence and assurance that we have in God about the future. No? So makita na to yung confidence. No? Bisan tuod, nagisgot na siya siyang kamatayon, pero makita ginato niya ang confidence. Nga naaagid siya paglaom. Amen? Okay. Okay, na, sa point number one, Peter's hindibor. Okay, so point number two, okay, Christ majesty. Ang pagkahalang dun ni Kristo in verse number 16, in verse number 16. For we have not followed cunningly devised fables. When we made known unto you the power and coming of our Lord Jesus Christ, but were eyewitness of His majesty. Okay, kami saksi sa pagkahalang dun ni Kristo. Kanigid may tinuod nga saksi. Amen? No? Na may saksi karon nga. Kimulang tao po, tanon ni mo, madaham ka. Mamatay ka, bradaham ang kapaingon. Ambot lang ani. So, wala, di na may saktong saksi. No? Kanigin mo lang tao, mismo yun sila nakakita. Okay? Sila yun mismo nakakita. He refers to the experience that he along with James and John. So si James, Peter, James, and John, no, sila may mismo nakakita sa transfiguration ni Jesus Christ, had on certain mountain. No, kung imulantawon in Matthew chapter 17, verses 1 to 8, so naadiha, gisulti sa verse, they were present with Jesus when He was transfigured before them. Okay? A metamorphosis or a process of transformation took place before the eyes of the three
apostles. Amen. No? We have the Word of God. Ang author, which is the Lord, ang Ginoo. Yeah, ang mga nagsulat, gidihugan subla ang Espiritu. Yeah, samtang sila nagsulat, sa ilahang experience palang daan, mismo sila nakakita. No? Mismo sila nakakita. No? Mutuo lamang galit tag, mutuo ramang galit tag istorya, nga, kanalang, nga, kanibito, mukuan na ni, kung mukuan ka ni, ayahay, nindot ni, mutuo manggalit, mutuo manggalit ni ana, mutuo manggalit tag, istorya lang sa tong marga, sa tong atong higala or sa makato mutuo magita istorya nga si kuan bitano gilabak gilibak ra makato mutuo magalita dayon sa mo tanim pulong sa Ginoo nga mismo gikan sa Dios nya ang mga nagsulat mismo nakakita sa pagkahalangdo ni Kristo. Amen. Mo nang walay pagduwa-duwa, the Word of God is true. Amen. Tinuod ang pulong sa Ginoo. Amen. Christ majesty. Okay, so samtang sila gasulat, samtang sila nagpahimangno, samtang sila gaparemind sa mga Kristuhanon, makita na ito yung ilang confident. They were self-assured. Okay? So, number three, sub-point number three, the voice of God. The voice of God. So, samtang sila na sa Mount Tabor, during the transfiguration ni Jesus Christ, yung hindi ha, in verse number 17, for he received from God, nakita nila ang pagkahalang doon ni Kristo. Okay? Nakita nila ang pagkahalang doon ni Kristo. But, dili lang kay kana, for he received from God the Father honor and glory when there came such a voice to him from the excellent glory. No? Dili lang kay nakita nila ang pagkahalang doon ni Kristo. Nakadungog pagid sila og usa ka tingog nga mismo gikan sa Dios. Nya. Unsa ka tinuod, unsa ka nindot ang pulong si Ginoo para kanay Kristo. Amen. A voice of God. Okay? This is my singingon. This is my beloved Son in whom I am well pleased. And this voice which came from heaven we heard when we were with him in the holy mount. Oh? Nakita nila ang pagkahalang doon ni Kristo. Dili lang kay kana naapagitingog nga ilang nadungog. O dili lang kay si Peter lang. But to know sila, Peter, James, and John. Ang mismo na sayod. Amen? Mismo na sayod. The apostle had no doubts that they heard God's voice. Amen? Walay pagduwa-duwa, ngayon nadungog nila mismo ang tingog sa Ginoo. Amen? Nadungog nila mismo. Walay pagduwa-duwa. Peter is certain of it. This was a real life experience, not a virtual reality. No? Experience gito nila. Tinuod gito nga na experience nila. Dili lang kay itong murag damguro man siguro na ako to. No, tinuod gito. Nadungog gito nilang tulo. Mismo gito silang tulo, nakadungog. Amen? What the three heard was clear to them. Klaro pag yun. Klaro pag yun kay para sila ha. Nakakita, nasayod. Okay? It was an audible testimony. A special revelation from God who is the source of all the truth. Oh, who is the source of all the truth. Manangingon in verse number 16 in 2 Timothy chapter 3. All scripture is given by inspiration of God. Amen? Inspiration of God. Okay? So that's point number one, the reality of the faith. Okay. So, Peter's endeavor, Christ's majesty, and the voice of God. Amen? Manang atong pagtuo nakapundar sa pulong sa Ginoo. Makita na tuon sa katinuod ang Biblia. Nabisan sa mga nagsulat, dili lang kay nagsulat lang. They were guided by the Holy Spirit. O mismo sila nakakita sa pagkahalang doon ni Kristo. Amen? Nakadungog sa tingog nagikan sa Dios. Wow. Amen? So, the reliability of the faith. Point number two. The reliability of
the faith. Kasaligan sa ato ang pagtuo. Munangingon in verse number 19, "For we all have also a more sure word of prophecy, whereunto ye do well that ye take heed, as unto a light that shineth in a dark place, until a day dawn and a day star arise in your hearts." Okay, number one, sub-point number one, certainty of belief. No? Sigurado sa pagtuo, ang atong pagtuo, sigurado. So the authority of God's word remains constant. God's word is certain. That's why we must pay attention to it. Amen? Ang pulong sa Ginoo fix, siguro, unang mga Kristuhanon, mohatag tagpagtagad sa pulong sa Ginoo. Amen? Mohatag tagpagtagad. Kaya kining pulong sa Ginoo para ni nato. Sad to say, no, mga Kristuhanon, usahay marimay lang ta sa Bible, kung adlaw lang Domingo. No? Marimay lang ta nga na, usahay malimot pag yung tag-asa, gibutang ang Bible. Nakaasa man ito gibutang ang Bible. Ikaw man ato pa. Ay, nabili naman na yung simbahan, no? Oh? Pag cellphone mabilin, balik, bisang pag-unsa ka kalayo, balikan na yun. Pero Bible mabilin, ay, mga stop rin mo hipo sa ito. Nada sa kabinet, ay, pati nagkana ang Bible nabilin. Wala na yung mo claim kay maulaw. Ay, Bible di hadaga nabilin, no? No? Nang mga Kristuhanon, muhatag tag-attention sa Biblia. Muhatag tag-pagtagad sa Biblia. Amen? Kaya kung dili, di nato ni pataga-pagtagad, muna malimot ta. Muta na si Peter, kanuna yung siya kapahinom-dum. Kanuna yung siya kapahinom-dum. Samtang naabang. Para di malimot. Okay? So I hope nga mohatag tagpagtagad sa pulong sa Ginoo. Ayaw gibaliwala. Amen. No? 2022 namang gyud ta karon. Mangutana ko. The year 2021, nahuman ba nimo basa ang Bible? No? Ato yung sa ka sayings ba? May pa ang text sa cellphone, tanan nabasa. Pero ang text sa Bible, bisag isa wag yun nabasa. No? Ang text ato sa itong uyab sa una, hangtod karon na pa man. Kanuna yung gibasa. Huwag mag-away, love, naray mong text ako sa una, oh. I love you. 1,000 times, mama. Pero pag magproblema sa Kristuhanong kinabuhi, Lord, nga naman eh. Wala yung verse nga ma-remind. Pag magproblema, pag na magkalisod sa Kristuhanon na kinabuhi, lahi may ato bangon. Na, narao, kompleto ni siya. Kompleto ni. Amen? Kompleto ni. Manang muhatag tagpagtagad sa pulong sa Ginoo. The Bible is the Word of God. Next slide. Next slide. Okay, next slide. The Bible is the Word of God. In such a way that when the Bible speaks, God speaks. Amen? In times of kaluyahon na ito, no? Kung wala man gali, wala man problema kayo, karon wala man gimme comfort na ako, di man ko parihan nila, nga nagi, brad, padayon, brad. Now, ang Biblia, when the Bible speaks, God speaks. Amen? Wala man ko tamihatag o attention diri. Wala man ko tamihatag o pagtagad. No? I hope that this lesson niini nga kapuntagon mag-remind ka nato. The word of God is true. Amen. Unang gusto sa Ginoo nga tagaan tunig dakong pagtagad. Amen. Ang atong pagtulunan, ang atong pagtuo nga kapundar diri. Mao na nga siguro tao naatay buhi nga paglaom. Amen. So diri lang taman, we have, kay oras na, let's pray. Lord, salamat ikaw magablasi yung pulong sa ngalan ni Jesus.